Apit ang yung ko di mo to o aning giingon nilang co-equal branches of the government. Kaning pareha tagahom. Kami dito judiciary, di mo kadiktar na mo. In return, kami po judiciary, di po namin kami diktar dito sa legislative o sa executive. Pero ang tinuod lang, tungod aning vetting sa Judicial and Bar Council, ingon ako, abogado amigo, ha? Kana ba pagpili o kinsay itudlo nga huwes or justice, o niya, ugnaan sila mga ngan, 5 man eh. Ingnon ta justice, usa kabuk bakante, 5 kabuok ang mo. Kanang lista nga i-appeal. Pare bang bunjing ni Mulya, daghang kayo ni Baba ka na eh. Sus, kadaghan. Gipa-appeal bitas meeting ka na proseso ba? Pag-appeal, pag ingon nga, naas bunjing ni Mulya, qualified, wa, okay. Ingon ni mo lang kaniyang pirmahe. Siya na yung ombudsman. Aron ang kantong mga tambalus-lus kauman ni Martin sa Mang Peter Calderon, di na sa notoy apel sila. Muna na kang hilad. Karon ha, ino na to, ang Department of Finance, kato si Gu, singa na to first name ato, under niya Bureau of Customs. Under niya ang Bureau of Internal Revenue. Ang BIR, nasa na Operation Padlak. Kay kantong atong niaging semana na yung mga establishmentos mga Koreano resibo, ilang gisirhan. Arang-arang kamay kay gipakita ni nga murag seryoso may ani mga tulisan. Ang Bureau of Customs sige panakop. Sa tuya tong kuan ni kolektor ni daghan sa siya agi. Sige nakop-nakop. Kay ang ilang toyo nga ang ilahang ahensya limpyuhan. Pero ang limpyuhan di ba kani angay unahog limpyo ang judiciary na to, ha? Di ba kani angay ang judiciary mo angay ko kani angay limpyuhan kanang mga justices diya matod pa nila depende man og naamo ko gitawag nila GR. So na GR, junior sa dili judicial runners. Mao na mo negotiate. So kanang marilakpan useless na. Ingon ang mga taga BIR nga dagi padlak na mga Koreano rin, wa mo buhis. Padlak. Hinga mo dito, susgado sa if the price is right. Customs, dakop. Bureau of Customs, dakop na rin. Dakop dito, sige dakop. Pag abot sa husgado, ang mo prosecute, part of the prosecution, kato mga mananakop, including Bureau of Customs, under sa Department of Finance. Abot sa husgado sa pwede rin yung kapiyansa niya. Buhiin ay. Simple kayo. Adtos. Hudikatura masangit. Daghan kayong hitabo. Anay na ako nadunggan. Mabalita pa gani yun. Doon ay mga sekreto lang kayong information nga. Kinahanglan nga kaning mga tawhana puson. Puslanan ang mananakop o ay adtos huwis or kasagaran adto manayanes Court of Appeals sa mga pribado tao, Court of Appeals. If the price is right. Muni nakangilad sa gobyerno, kana untang judiciary, kinsa to kung na-interview na itong niaging mga tuig, ha? Judiciary ang ngayon. Tungod kay ang mga kuang ko, no? Mga, sa tawag na kanamang, mga hurado niya, mga justices, posible sad nga matod pa nila og na-flood controls Peter Calderon, kami sa di ay. Ana. So, bati kayo ang sistema, tripartite system sa gobyerno, di ano rin nasangit kay panahon sa kontrakas politika, mapriso ka. Inig, bali sa lain na pong administrasyon, makagawas ka. Gloria Macapagal-Arroyo, the best example, ana. Akong amigo si Jean Valenzuela, ang soldier nga, sundao nga akuan, gana na ang media po, hantod karon. Pero, matod pa niya sa perting nindota ng sistema o tas Pilipinas, kung ang atong udikatura, maoy, unahon paglimpyo dihan dapita kay sus. Ay, ang huwes pareha atong judge dire sa, I think, RTC branch 83. Ngas Byron, lot sa guaran, Richard Surrender. Ang uplok ba? Ang uplok. Ikaw ang balos-los ganda ko. Meron ginanak na siya kuwis. Og lain. If the price is right. Alas 8:53. So, niya. Ato na yung sikutang Ligwasan Mars. Ato na kay ang ugma pohon posible. Akong ipaabot ang resulta sa
Justice Committee report karong hapon. Kinaay maayong pa-explain ron og mahimo ako ngayon paniho na ko studio ugma. Kabahin aning ko kay veterano man sa daghan na kaayong ko na kanang tigpaniid gyud sa gobyerno. Dili na taga gobyerno pero anak ni og kanhi senador. Akong pa posibleng paarion ugma. Depende ni resulta rong hapon kung makakuha ba og 1/3 votes ang mga sakop sa Kongreso dito sa plenaryo na. Inig-submit na sa ilang committee report gikan sa Committee on Justice headed by Jervel Luistro. Kung saan balikon ang kuhan ha, balik ta itong Ligwasan Mars. Paskan pagkadugaya na. Karon panahon ini digong gisugdan itong peace process. Sa ARM pa man to sa una, ARM, Autonomous Region for Muslim Mindanao. Doon na ito yung mga executive order and then nahimo na yung balaod. Panahon na ni digong, amigo sa ito niya mga Muslim, basin kay kaning Ligwasan Mars o Marsland. Sige ingon ni Boss Ludwig Umiga kaniya. Lamak o lamakan. Mao man ay kasagaran kay pero lisod ni sabto na. Pero Marsland kanang marang permanenteng nagbasa magla yuta kanang naay permanenteng tubig. Di ko lang pero ako na sabtan mo nang lamakan ra man ada lamakan. So namay lamakan argaw pero uga ka ito dito. Dito to sa kuan ka ng distrito ni Edsel Galios nga contractor at the same time sa mga project gobyerno. Now, kani og ma-develop, kani adto pa ni na nag-studio na kuno basahang mga articles ani. Hinomdom ka atong ni Higanlan og Condoleezza Rice. Spokesman sa White House, I think ang kuan to, kang George W. Bush. Na-mention gani ni niya. O niya si katong nahimong presidente sa Afghanistan katong usa sa mga kapitalista sa Texaco. Kaning Caltex ba? Sa mga taga-probinsya pag Caltex. Silang boss kay mao may presidente, mao may negosyo sa pamilyang boss daw gikan sa amahan katong presidente hantod kan George Bush pod katong iyang anak na presidente masad. Ang ilang negosyo oil and armaments kanang tinghimog mga war equipment, mga armas igugubat o kanang lana. Na-mention ni kani adto ha, mo na murag na ni sangkos kung naon ang sa gidaening Marsland. Kana na yung Ligwasan Mars, dako kayo na pagkadako pila ka libo ka hektarya nga posibleng doon na yung mga German company ana kani adto ngani adtong suway. Ilang gi confirm positive gyud natural gas na hinoon, LNG. Mao na nang liquefied natural gas. Pero naundang to, wala nila ipadayon ang ilang exploration kay pwede sang samukas sa itong mga kaigsurang Muslim. Diha ito'y primero, MNLF, katong kang Miswari. Sunod, ang MNLF, wa na matuno na dugay, diha na po MILF, katong Moro Islamic Liberation Front. Ang nango ato si Hasim Salamat, kaya pwede niyang pasalamat, kami magawas na namin. Oo ba? Kaya panahon ni Pinoy, dihay, wa po kauyon, tingali to or gusto lang yung magrebelde kontra gobyerno na abot po tong BIFF katong Boro Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Hantod na abot sa punto nga diha na po to yung mga mauti katong mga kandigong na to katong sa Marawi Siege. Di gyud way ganahan nga mo adto aning lugarang mga negosyante para mag-extract anang giingong natural gas o posible na crudo kay wala rin baik kay kaglawas pag ikanik abot ito matsambahan katong balas importin ba o ano sa kamo barog. So karon naay dako kay paglaom akong nakita ani kaning si Mel Sarmiento igsuon ni Congressman Edgar siya mo'y napuli ni Carlito Galvez katong retired general nga bagong resign kay murag wa sa to makadimaw pag biya ni Eduardo Anyo as National Security Advisor, pahawa po siya. Muna na puli, civilian yun, dili, former military, si Canada LG Secretary Mel Sarmiento. Pitin dako ani, posible kung angay, kanimoy angay hisgutan unta, nga dusog yun sa gobyerno, nga ma-extract ng mga reserve diha nga kayamanan, dili kay magsigit ang hisgot atong postponement of election, Madam Aimee Marcos. Kana mo'y angay trabaho o para pag crisis mga ang imong pasanginan, world economic crisis tungkol sa energy.
O, kada ko doon ang isgutan mo, madam. Tanaw na ko, kinis, Jaime Marcos nakakaon, tingali po nagbutitin, bitokon. Pero kauban naman sila sa Mike Rama ron, sa posisyon nila. Si Mike Rama, o maghisgot si Jaime Marcos, hindi na maging gusto sa Mike nga. Ako na doon nga, direktang Mike. Dili gusto sa Mike nga postponement o barangay election. Pero, o magsumpaki ni sa Mike sa ilang baruganan kabahin ng BSKE. Barangay BSKE election, basig si Mike Rama, magsige na po ginog singgit o Uyawa! Pawa!